Ang tinuod nga nakaila sa Ginoo, mudangop gayud kini siya sa Ginoo. Dili lang sa mga problema sa iyang kinabuhi, kundili sa kasakit ug sa kalipay, siya mudangop sa Ginoo tungod kay nakaila man siya sa Ginoo. Og nasayod siya nga kung mudangop siya sa Ginoo, dili gayud siya pakyason sa iyang iampo ngadto kaniya. Tungod kay ang Dios lang gayud sa kanunay ang iyang gisaligan ug wala nay lain pa. Wala siya gasalig sa iyang kaugalingon kung unsa ang status sa iyang kinabuhi karon. Kung dili nagsalig siya sa Ginoo sa kanunay, tungod kay nasayod siya nga ang Dios ang tag-iya sa tanan, nga anaa kaniya ug nasayod usab siya nga ang Dios kayud ang tag-iya sa iyang kinabuhi nga iyahang gipahimuslan karon. Salmo 9, versikulo 10. Ang nakaila kanimo og Ginoo, mosalig kanimo, kay wala mo man pakyasa ang midangop kanimo. Busa igsoon ipakita nga ikaw matinud-anon nga nakaila sa Ginoo. Salig sa Ginoo sa tanang panahon. Tungod kay ang Ginoo dili gayud mo pakyas kanimo, ubanan, tabangan ug bantayan ka kanunay sa Ginoo. Dili gayud kita pasagdan sa Ginoo. God bless sa tanan.